Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, daw magaya man. Malampayan na. Kita man tait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka, nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog akpay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumra ka. Adda ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na idiagsapa. Napanangda ipag? Ay napandamanin ijay piyestaan Mapandalakit di manin makisugal. Ay, awan man nga rudan Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rud ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay awan man nga rudan Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat ti makisugsugal nga uray kanayon amaabak. Ay, nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan, bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy-nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Eric Ador. Ay, awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestan tinagapuam saan? Wag. Umyak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irek, kunak. Awan nga rod, nariglag. Asas? Aglablabas ka, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, ruar, surutan nak. Amaya, ano talaramitan? Umay ka ditoy, ruar. Ta ditoy tipagisparingan ta, Ador. Darasam! Ay, kapapaindat ang aramitan ma. Nagpigsapay mo tangiwan ma. Awan, bibiyang kao. Uray mangag ti sangalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador, ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, jakon kabailan. Napunwa na kun, Ador. No di ka pa'y lagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sana. Ay, po, nakakitin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan da tang dagiti karubaw. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan, Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porkoy ti balay ta. Ay, na. Saan manatila ibagbaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Ijakon dagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly iti kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apapaan na ti kabsat yo. Husto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na jay kabsat ka, beya. Nana. Aglablabas nga minaw ti kabsat ka. Gaputan na singpot di asawa na. Agramatan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursor paylaeng amapan agbisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, husto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kabsat ka. Bareng agbalbaliwaw. Nele, bakit? Adda ko maibagat.
Anya day taador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga raw. Saan mo saan? Ulay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Ngam di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut na gito waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamada kita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo din at imang dalos ka na gito waram dito kusina. Nang rona dito'y lababaw. Anya day tangay. Makapadurmot na kitaan. Ala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat ikas taking ka. Ngam kaslaawan ding gamay. Ala, agawaan. Dali mabisina ka. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Anya mo tikastoy nga asawan. Ay, agpupuudot manen ta saan anapagustuan. Jak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Anya mo dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay gamina na ya. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tik-apam pa'y nga umunaman ano naluto. Nagtangkan to karabasang inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isot naluknang. Gusto laang matikunak no siyak. Awan pag-gala sa mga kan oray ti inapod. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Rokodam nga milan yung pagkiluto ma. Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagais, umayak man. Ay, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din na diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagais. He, dahil diyang asawa ka. Di natatarimaan taglaba. Namansyaan mo ti bado kong. Ay na, makangagman ka na dyan babae. Kung takman iti kas taunay. Nagbasit mo tin aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagais. Ay na, ngudyak ungtan, agruam na na. Bakitanan, di na motor aramidan na. Ador, Kita ba atong badong na ay, naman kaanan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di nakidiam mo nga, nadandag iti badong ka. Paliwawag na diyang asawa. Paliwawang asasawam mo. Kano nagsingpo ni Nelly nga asawa. Paliwawang ko nam kiday. Naggagat pa'y nga asawa. Una na singpay kang nagagat, no di na talimaan ti trabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papalkan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmaritaster aramiden da. Kasla ijay ipagta nga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat dayjay anay kamang. Jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa'y. Iso adi mo ungungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikaskan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig a palpak karamid na kabagis. Nele bakat. Mabalinti sumurap kiniparidan niyaw.
income makipesta, di ka bang ibang barangay? Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. italang, bakit? Ay na, basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itak, no saan ka palubusan ita, Ador. Alamat din, bakit? Nagpintas ka pa ikay? Ay, uray anyat ibagbagam, di nakmartsukan, basta di kamapan. Padasem ti mapan tagapata, agtalawak, panawan ka. Ador lakay, agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya, nagkula. The Fred ken Hilda. At iti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ha? Heh, impakada da pa'y mo't kumanga imuna. Talas todos mo't dagja sa tao. Ha? Naggawan kit nga urbanidad dagja sa tao. Awan babay da. Di ka katagyaman ta inala dataan ninang kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahita. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat aniguso dahita. Rupat kwarta dagita sa tao. He? Unay kan aya. San man nakastat ibagbagam? Saan ba't akapilitan timangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas mutan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumarunoak magladagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga agbartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbate, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka itan. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y agbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagidya babaya. Ganatigit ka. Anyat pagkaskas ta am aya Ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko alam, jak nasiputan, tinaramid mo. Inagkam ni Susi mo. Kan naging narakot kayo. Anya, ay sus, anya nga inagkan nga ibagbagam mat. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kan, apay-apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng, talalaki lat ta dayjay. Ador, Adulat ta dagiti badeng nga gusto iti babae. Kasla ka lagbibisin iti lalaki. Adag lang arudin nga asawam. Makiin nagagkapela iti sabali. sabali ti agag, sabali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasim tay ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ila, masurunak ang makalagip. Dumanog aksandam. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida a Hilda kin friend. Inalalad na tapay lang amin, aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susi mo. Kasla kayat kung tumangdangran ko stilangan. Ay, ang pupudot manan. Amuklatan, di ba kagapo?
Basta saan napagbigyan ti asawa iti kayat nagharamidan, agpupudutan. Agam, ano sakon? Tinapatag, sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bangatan. Ha? San pa'y aya ana itabon dyan na tayo ida? Naipuspaon, intun bigat titabon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti cardmates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado adi nakapalubusan. Ha? Ay, wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Anya nga ti ibagawin no ipambarko apapanak pare. O di ipagama mapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Sige. Wait. Urayin na tungarodan ija kurbana na pare. Di ka umay ibalhay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawan pare. Oo na pare, tanay na bartek ka matay. Kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nangiti kay alam ta. Pinabakdan di kwarsak. Agawin tan, tanay, awanan, ti arak, naibusan. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalang na gawin na sisak pare. Kabalam ka na. Gawa na. Akot ba? Ipag, saan nagawid ni Ador Idirabi madanaganak? Anya, ang mga nunaturog ijay labayan. Saan napan ijay lamayan? Tako na nga overtime nga agsibog iti mula na. Ngamdimat nagawid din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manan anapan nakisugal. Ingkalakitaan ng ijay ipag. Tama nga no naturog ijay idirabi eh. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Hu, Auntie! Yang kalador! Ne. Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tay, agas asog. Natinag kano'y dirabi. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, Auntie? Bakit? Ewanan? Di ako makapagna. Natukol ka no dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawagkan ka, Ador. Kasla kayat ko ti agriyaw iti napigsa. Mapanugak laang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kasun nakwan. Tulugan na. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ayasan ka ka-asawa. Kasi agbalbaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail, loko. Papanam nili bakit? Ada kasar ijelaod. Inakman makisala. No kaano abim makitan saka makisala? Wen, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wan? Depende No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kamin taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulat taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din? Wan, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Itulin mo da ito'y sinya. Nay, akin martilyo dito'y.
Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga raw, di ginatang ko. Kagagatang dayta, idulin mo. Sigurado ka? Ay dinakman alilawan alaklakayan? Amo konti style mo. Style ngay bagbagamag. Aguli magkamamot bakit ha? Karopropal matay sigod ang martilyom daytoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok dayta kulor. Idulin mo Di mo iruruan. Jak pa'y usarin dayta. Binulod mo dayto anya. Ay na, basta idulin mo kalim. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y laang. Aldaw, adangatan ni uncle mo dita balayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Jak na sangbog. Isublik ko matoy martilyo na. Awan magagayam dita balay na. Adansan ni auntie dita balay da tata. Ay, jak mapan dita balay da. Tama nga no ibagata ang tanunag dya sawa na. Ibagata ang tukid day. Akal kalungag ni bakit na. Si kaman lang ti pangibat dya kon diti martilyo. Ta isublim to ken kuhanaan niya. Ha? Ay, wala tata. Sige. Tao sarag man pa'y. Natukol nga minte martilyo ka. Jak pa'y nakagatang iti sukat na. Oh, sige. Alabon, usarem, oray sublim to, ninto may abulan, tapno adda aramatem. Oray makalawas lang usarek, tata. Sana balay, ta ipakadak token ng kilikaw. Ibagak nga dakanyak ti martilyo na. Awan problema, usarem lang katakan. Abay, kaano ngayon sublina? Ito'y lang ang kan. Naimpagman kahit sublina. Sige, usaram lang ka naan. Oray, tadyak pa yung usaray. Antay, adan ang kan? Karuruar na. Napan na impastaw, dagitay kalding na. Isublik ko mato'y martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibat siya. Sige, yagmaw, taited kuntaw, aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ni aldaw. Day takanutay binulod jay kumparim ani atawng. Binulod mo't ni aldaw. Katita, isublinan kan ka. Apay nga akasta. San samot aday tatay martilyo? Isumot day to'y. Color blow ti pagigaman na. Well, ngamdaan day tan. Kano ka barbaro tay martilyo? Dimahan kidalago sa'y. Ahaw! Imposible Katuan siguro Ay, sana mabalay? Yagmaw tayo sublik na ta. Sino nga iti pangisubliam? Kaya kumparit atay isutin ang bulol iday. Ay na paray, uray lumnedak dito nagtagdirak na agul-ulbuda. Kabarbaro ngayon sublik kina Aldo akanakam di martilyong. Anya, apay ka nakastangan. Nakadadaan mo tan. Imposible ba na na? Damagam ijay ka anak ang aparay. Tanong siya, insublik ka barbaraw. Ang mga no insukat di ka nakam. Dahito yan kibagbaga. Isu adyak kaya tagpalpabulot tayo. Pasensya kan pare Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Ne, adakan. Nagapuam. Malumi na. Di ka pa'y nakalutaw. Walis ting-ting matagam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo, tantay walis ta. Nayag. Pati walis, muludan. Ay, agtal na ka man mo. Kuray mo't sika. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa balen ti sublay. Lagyuan mo man. Lawat kamot abak-bakitan. Anawaan nak, tamapaisuan ka nga men. Ay, nasumba na ukak. Agpada tamoy lang iti ugali. Sana kasigod akastoy, atong. Kano'y nakaran naklang. Isong agbubulod akmatan. Ada di bakit mau si ka atawng? Ada. Sumrag kayo ananaan Ay saan? Ubay ko la kumalaan kay binulod ni bakit mo awalis ting-ting kaw.
Anya dayjay, nananang. Tay walis ko binulod mo. Isubli mo na. Tanay, usarak mo. Kunam nga isubli madagaws. Ngamawan mo. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot atay binulod mo walis ting-ting kaw. Ay nana, nalipatan nyo siguro, tinangikabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siyak, ang mga nukaruprupak lang tibimulod kada kayo. Ay, didak manalilawan sinyang. Si kangaro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay ngaminan, nana. Iswadi yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siyak, awan binulbulod ko kada kayo. Di da ka man pagkakabawan, nananan. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay ti sabali Pudno mga dakabkabaw day dya bakit. Isu nga urag darum day jay. Di dan tumalapat tiyun ta dakabkabaw nan. Ngam nalagip na mo't asikatin ang bulod iti walis na. Bye-bye ama. Kursonadak ngamin day dya walis. At idug, sana masapul nga agkubuak nga agwalis. Saanin amasapol agumatang ta iti gagawaan ta diti balay bakang basta amutang aramatan ti utek ta. Wen na lakay. Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. At da ngamin bisitak inton bigat ket nagbabasi mo dagiti kaldero may. Ha? Sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilang ko iti kastaunay. Ay ket is-isak tumat ano isublik mare. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha? Ay, mabit lang raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Lele, apay, anyat pagkakaribuswan niyo, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan ng dakaryaw. Kaano pa'y? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da ka no ti duasil pundi apo ko na, kentay bag ni bakit na anangina, at dapay ka no karga na akwarta di bag na. Anya, sino ko iti nagtakaw? Atap da adayo ka no dagijay nga agtatakaw. Ay, nakabutang mo dagita tattao. Idi na panalawas, natakawan mo't da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan kiti babain tagita nga agtatakawan. Ay, naimbagla day, ta saan ko nga ugalit agtakaw? Agbulod iso. Yung nagtadag ito'y, tamang nupidutan dagitag tatakaw atong. Sige, nalakaayat yung matakawan. Huwag nga roda, sapay nangina dagito'y agamit. Nagalaam nga dita butas mo aping. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kahit. Madlaw nga rod anangina, tanalagda. Kit isublimpay. Sana na? Di na mailapagan ano daytoy. Kukuha ko na. Nalipatan nanday ti abutas na. Nagkapumanan ayasin yang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man ang di ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay. Anya, kasino tinatakawan nga? Da sa turnino ka no. Kwartamot ka naman ang titinakaw da. Nasurok ka no a 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sos. Nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day ja kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta. Di dalagbutang dagitang agtatakaw. Ay, wan nga rod Nagdakas na ramid da dagita at tao. Nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare karyaw. Nabasbasamot. Natuduan sa. Di dan sama pagananom da ito'y abag. Nagpintas. Bag ti babae.
Ay, agin aawag akman. Pare karyaw, maridalen, ada kayaw. Di yun samot kayat to'y bag-an nakasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatakman day to'y. Ni, ada magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malaag day to yan. Di dan pagan ano day to'y. Sapay napintas abag. Marisinyang, nalpas mo nga inosar di dakkel akaldiro, may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod, maray, tapaglutwak man iti tinupay. Taglako akman, inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabidlang mare Urayin nak dito balkon tay nakalaan ti kalderaw. Nay, sa balimot day to'y isubsublim a kaldero, maray. Ay, nay, isumod day tatay kaldero, maray. Sa bali, maray, daan day to yun. Kun naging pis day to. Kun dakdakkel tay kaldero, maray. Ay, na, di nakman alilawan, maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road, maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod, maray. Ha? Day tamot na talaga tay binulod ko. Alamon, tapumanaw kan. Ay, jak tuman lag bulbulod kan, talilawan nakmat. Apay ngay akas tamaray. Nagpintas di kaldero a binulod mo. Ngam apay ngay anagdaan mo't day ta isubsublay. Pingaw pay, awan may sa pagigaman na. Katalaga mo't ako kwam day to'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag, tapno da ebidensya. Awan kat babain da, agbulod da. Sano'y sublida, sa balinti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang dyan ang asawa. Ngam, pinabulunan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magayam. Ala, amom tao dumaminsan. Di mon pabulunan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Ne, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mat. Wow, leader da ito. Nangalaam kunak. Ije batog ti balay da sa Turnino. Nakawara mo iday. Kat amangan mo't nubag ni sa Turnino. Diyak mo Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na lapagan ano da ito yan. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak abaglakay. Inwarada mo laang. Isu nga inala ko na. Di na pagan ano. Alaan tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaang. Abay. Sino at agkasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Ay, ada pasalan lang nga ta. Adda tata, kitnukumbo talang na. Ay, wow. May garo na. Sige, umay kami kinibagat baraw. Usaram da islingbag mo amapan makidaya atong. Way, si Kangay. Kausarok mo ta. Adabado kakapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmal. Tapno maipares iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at ni aldawan. Tapno masapat ang makapila iji panganan. Day kan siya mo tay sandal tay kaanak kaksinyang. Anya kay mo dun. Nagbigsa mo tang iwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumag, nabayaga binulod mo day ka. Ngam di mo insubsublay. Karopro pa na lang da ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di dakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samot bag ko day ta inosaryo. Tay bag ko anatakaw day ta nga adda karga na akwarta. Ha? Sigamot gayam tinang takaw iti day ta nana. Ay, ala. Ay, sana po no day ta. Ha? Ibasar na sa Torino. Saan ang nagtatakaw? Ha? Sikat na nagtakaw iti pagkingkortak. Bagko na tinusaman. Bag ko matinosar ni Nana Sinyang sa Turnino.
Agtatakaw kayo! Ay, naawa na mo, wait, pagpagayaw. Ay, saan kami nagtatakaw? Lakay, mapanda ka no iji barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko lang ay iday. Awan mo basol ka. Saan tamad nagtatakaw? Di tamad tinakaw na iday. Isungarod ama panta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wiso dagi dyan abag. Ay, ngarod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagi dyan abag idinaalad ang ti kargada. Mala, mapandang arunay. Tapno madipinsaan ta ti sayd tabakay. Ay na, agyaman kami tanaawatan nyo, ti palawag may kakabsat. Uwing kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Itong maminsan, di kay bastag pidot latan iti gamay, tasan nyo ako ka. Ipakadayo pa yung umuna nga na. Ay, uwing pare. Ay, pag nakman mi tayo diyang inarapid may. Isublim nga rudan atay binulod mo awalis tintin ko sinyang. Ha? Kinuray tayo martilyo pare ataw. Isublim ko ma. Daan nga may tayo sublim. Kantay na pintas akaldiro may marisinyang. Isublim ko ma. Awan, isublik, mare. Sige. Ipampaminsan mintong nga isuble. Pati pa itang martilyong pare. Suri no sa balitin sublek. Ay, sorry kadagiti nagbuludak. Apo. Promise, isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang, tamaditar aramidan niyo. Saan ada saya at tikasta? Wala na, wanway. Saanin ang maulit tinaramid, may? Wan kakabsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga agarami iti may kaniwas? Umayak man, Fred, harakaw. Ni, sumrak kayo atatang. Ang yaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga raw, nabanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka no nga aguyak ka. Atong tiplema anak. Ay, katagina na kayo ijibalayo di kay pumanag na. Patsik apak ko magaraw. Awan mo kwarta ka na ko. Pagpatsik-apan nyo aya. Ili private doktor ko ma. Tapno sa anak ko nga agpila. Ay, sangaribo pa'y mo natanda kwartak. Isupay lat maitad ko Diyak pa'y nga min nagsweldo. Okay lang, anak. Panayunak ijay kapsat mo. Mabit lang nga rod, tatang. Ay nag-unag. Uy ko. Umayag man, Else, anak ko. Ni, aguyok kayo, magtatang. Sumra kayo. Agyaw man, anak. Adaw, tiplemas ko, anak ko. Naunungan. Sumasapol nga ipacheck up ko iti doktor. Kat, ingkay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabangla ako ray may sa kanak. Basta nayunan nyo ti intadya kabsat mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na aya, tatang. 2,000 ko mangam. Ure-1 pablata na. Sige, agpakuyog kayo nga rod kininanang. Taing kay agpa-check up. Ure sa anay. Kabailang pa mo. Agbata nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ko nam ngagpa-check up ka, Rohilyaw. Sa anay. Sa mabanog ka. Agbati ka dito balay. Amom nga rod ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Kasi ko na papabanak. Gatangam nga rod ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Adda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisante. Aldawag. Maladaw tan Saan? Nasapa pa'y lang pareng. Dalag mo na Di pa'y nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisine. Saan aya? Ay, wala niya pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta.
Uwan, paray. Ay, ang sugatak lang na. Nakadigo sa kao, paray. Urayin na klabitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mapalinaya mo na di ka mo Kiingkarimi na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay na unay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si kami, Brenda, di mo kita ang tamugin ko. To talaga, kastanan na ita. Dayta ti asit ko. Huwag nga, Rod. Oh, Santi, agsaw kamot na. Nakaululi makamot. Ay, nagpintas ka nga, Beng. Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay, na nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di putputan man iti dakulap mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabaling ka di mo't putputan ti may sa dakulap mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Pag sinagay sa niya, putputan. Uy, no! Nagkano sa nalamuyo mo ilata ti dakulap mo. Uray, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakambat? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agdakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gak. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Jak mo, noon niyang oras na idahin bakay. Jak kaya't disturbo ka bakay. Iswadyak naturog iti silita. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya? Ay. Imposible daytan. Napanami dirabe eh. Di mag-asak lang, ije balay da parisantay, bakay. Nagsat kami labas eh. Nagpadoktor ka, wano saan? Nagpadoktoran, bakay, but, no di ka to mamamati. Di orain ka damagin di doktor ka. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Amura na panak nagpasikap. Ay di naklaslas-tugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak lakano iti prutas kinatang bakit? Anya? Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuda. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Una pare. Kailiw ko ni Brenda. Huwag nga lang, oray bagay ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanalailaw. Huwag nga rin pare. Ano pa ti ating na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayatin ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano nagkikil ka bakit? Dagiti la ubeng nagkikil pare. Nung ni Brenda, libre na yayon. Huwag nga rin, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang nagkikil. Wala pare. Gamawang kwartak pare. Antak waraltak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Intak, relax. Napanan ni tatang nanang. Apay akas lasaan ang matatao dito balayo. Nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay laang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman namoy ti dayje nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mutlat dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapanandaya. Ka ijay ayuyang da iti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napunta sa abalasang akadwam ni Tibur House?
Kaanak ka, Rogelio. Day, at dapat na pintas akala kang Brenda. Katuan pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamaan mo mang kanyak. Kada kami ko namoy aparay. Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak diya ka anakan na. Anya? Nice meeting you, ading Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kayat mo nga inumay? Latest drink? Katuan, Manuti ka ba ilang mga inumay? Kabaalak, urano, mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom. Adeng. Nuwasta, inarimon tayo yung Stephanie Parek. Inaklunak pa yun na baray. Anya? Nagpardasan? Ada kondisyon na baray. Anya nga Parek? Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan na yun asan ara ka baya. 15,000 ka no. Tatalo a bulan dahil siya baray. Na, nagdakilan Parek. Pangalaan mo kayo tikastagatan Parek. Idis kita rak baray. Apay nga ta marigatarak nga agtil mo bakay. Kinasakit titangig ko bakay. Anya, ni, apay ngay. Kasla, ang nakabaray tititil mo nak. Anya, ni, apay nga tangay. Jangar mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta, agpaili ak na maramdama. Iturog ko pa Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulo man ta arak ay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggad ko. Apay tatangad yu, tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabukol, anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. At nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga runday tangay. Anyat ko nadangay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na may daytaan nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpo-opera. Tawa mo, kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Akada kami kanil si tagastos tatang. Ay, sige nga ron. Tayo agpa-schedule. At nga ron, maitid mo di sa kwarta, anak ka. Inton maupira kay ton tatang. Ada kwartam di ta, itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo di ta. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige nga ron, anak ko. Manumit ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakita talaga rin. Nagtil mo na kanak. Manutintod ni Manang Fred aya, tatang. 5,000 nga raw na nako. Tangay di kay pay mat maopera. Mang tedak mat iti 5,000. Ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jesime. 5,000 lang, tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayam ti dua nga anak. Tabak. Apay aya. Uwin ata. Kurang tinuro-uro ko a kwarta. Ninayunan ta ko maiti uray dua wano talo ta anak ta. Ado ko ti pagdawatan ta iti kwarta. No ado ta nga agkakabsa. Kahit kano nga agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, Uncle. Ay, siga akan-akan. No manot maitid mo. Tayag tao di tapusum Umanay ti sa nga ribo, Uncle. Kano isutelta di mabalilat takanakan. Nasurusuryo amin ang akakaanakan nyo, Uncle. Sampay mo akan-akan. Mapanak pa ilang. Aba kay, Uncle.
Numang tuday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatang, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaurur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag paupirak dito ako tabat. Al-alman nag-ayamay, damdamagak laang numanaw. Basta umdasan, mabalinan dito. Nala, intang araw nagpa-schedule lang tap nung maupirakan. Huwag, mapana kita. Agbati kan, taglaba ka kiti. Nagado ti murintan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man, tapno di nakmadlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuruta kay tinalimod jamayo, Frida. Ha? Apay aya? Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up, di na kayat. Anya? Sa apay nawadwad akwarta jay gumna. Iso asurutag jamayaw, anak kaw. Apay at dito'y para kitinagkitaan ka. Ang mga no ada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang ang dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Ah, sige. Handa pa'y sobra na dito eh. Kunak apagdita ko ma. Inton maminsan nandiata dit. Ala, yig mo diatan. Oh, ato, Esteban eh. Ay, thank you, Rogelio ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kayan mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Ah! Ha? Hal, Ita kayo, at di ka pumanawap ka. Yag mo tikwat na ngayon tatasawakan ka. Tano saan, ipatiliw ka iti pulais. Ibuko, ibatan di buko. Yag mo paingaw mo na tikwat ka. Tapno ibatan di ukmaw. Mandiyak nga, ita ni Rogelio na itong akwartak. Rogelio, alam tikwat ka ko na. Darasam, tano saan, idarum kang agbababae ka. uy, bakit di mo gano'n ibatan tab na maagaw ko ta. Esteban, yan mo na ako ta. Sige ba, taglam lang ni Esteban ay. Taglam. Anya pa'y lat kukom ni Rogelio. Ape nakailad ka pa'y Ay, nasakit nga rutik lang ko, bakit? Nakaaruti sakit na. Ay, di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagitan nakta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-pay sunday to. Sa anak nga gululbot, bakit? Masakit na talaga. Ay, makamuka ko namay. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sa anak nga gululbot. Patin ako mamakit. Marisa Lumay, lumabasakpay. Kawan na, pare Antonio. Nagapwam. Ay, nagkapuak man dita istaw. Napanak gimatang iti mantika. Ay, apukom na kita malay. Ayun, pare. Nagbakasyon na dito balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpeng da nga road. Mabanugak nga agan anawa kadakwada, pare. Ay, mayat kidi Taadan, anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumaray. Ay na, awam pa'y uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam, awan mo't uray may sa anak-anak kadakwada. Apay nga tangay, pare. Kasano aya, kaya may sa nga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagbaday jayain. Ay, oray atabak nang, pensyonado pa'y. Kung makidi Di may dua nga anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asan da anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagdin na. Andiyan ngay, awanin na. Naladawan, bumakit dan nga agpadpada. Ayun, gaya man niya. Ay, may sasanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, ay, awanin ti pag-asa. Anda pa'y, pare. Ah! Jay buridak nga anak yaw.
Ni ngay Alfonso, pangasawaan niyong tapno makapututan. Ibagbaga nga ro na mga sawaan ngam ay na di na kayat agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min dita istor ni Andrea no kwakay. Na barbartak. Asawa mo ti bagbagana. Kas dyan na day dyan nga anak may. Nung napartek, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at tadakan antod nyo na kayo. Nabartek man na nasimbang padyanak ta. Anya, apa nagagapuan na ka naw? Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamataran na nang tatang asawa tikat ko. Asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Mag-asawa ka man ay tanapartek ka. Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no? Nakasyat ka. Asawa, tatang. Ikandang man nito asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa, tigat ko, tatang. Sino may, timayat na makiasawa kang kangay, no artek ka may. No limpyo ka. Di mo ibagante kastalo ka. Basol yun, no, agbakal. Na! Tatang, kaya yung aglaklakayak. Ito, nagtipantalon ka, ha? Ika naman kititi, Arman. Maturog ka kideng. Inton mausawan ka sa kagbiro itermam. Kasano kaya nakangay no nabartek ka mait nga garam. Nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Asawa, titi, jukanyak. Mga asawa ka rin. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union. Mindanao kan Isabela. Jak mabilangan no manuda, taaduda maray. Ay mayat ata na paraburan ka iti adu nga po ko Mare. Uwan kasanumat nga men. Nagadudag iti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sa laang antisan ang asawa nga anak yaw. Uwan Mare, ni Andrea. Apay, manutawan ni Andrea Mare. Bumakit mo tanabalasang dayjay Mare. Nasurukan na 30 na. Di pa'y lamaki asawa. Abay, awan pa'y nobyo na, Maray. Agdamot, idi, ngam nag-break damot. Jak man amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sabali jay nobyo na ide. Ay, agpadadan nga agbaak ijay anak minukaskas no, Maray. No, ginusto da kumadagit anak tayaw. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dyan anak may Maray. Tamang nginom may. Ay na, gagangayon iti baro da ginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runan no dantun putot da. Nakaring ka magaya main. Unak no asino ti agkape dito yung kusina. Si ka magayam Alfonso. Tatang, nasakit yung ulo. Saan naladaw ka nakariing? Tagasanawa saan nagsakit na ita ulaw. Kaya diretso matinom maw. Hala, agawam dagkapay tagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw, tatang? Intag birok itermam. Kung makaas-asawa ka din tagsapol itermam. Adaw, timabalin mong arman dita ka-aruba. Anya? Agtal na kayo matata. Sa natilay bagbagayo. Nagkula ang mga sawa. Awan, iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagip, tagitim bagbagam idikalman, Saan mo natilay bagbagayo, tatang? Kababaing dagita nga'y bagbagayo. Ano nabartag ka, nakarit ka ang mga sawa. Hingam no limpyo ka. Kas ka may lang aron natuktukan abisokol, wanuladdag. Ay, jakpagan ano ti mga sawa. Kay ket ko tagbaak, tatang. Anya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno adamat bukod mo a pamilya.
Apay, di mo apalan dagiti kakabsat mo. Addan asawa da. Addan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag nga urawan asawak nanang. Pagan anong da asawa? No, isukat na kantumon lang. Itaan nyo man ni asawa ni insan kaw. Sininaan nan kat simuruton iti sabali a lalaki. Ay, katilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga min di asawa ni insan mo. Wen, anak. Depende iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang. Tatang. Iso apang nga asiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni kumangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Ngam agbaak ka numet. Uwan nga rod no, nabartag kayat namot ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga tayo ti pudno amarikrik na dya anak ta. Asawa mo ti ibagbaga na no nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. uwan nga rod He, jak amaw iti nga anak mau. Saan amaw awatan? Gumatak man iti arak, Andrea. Ne, Alfonso, may salang Di ka kayat alakwan iti adaw, tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Uwan, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta? Uwan, promise. Alam, may sala nga buti, Andrea. Agas, di bang no? Tanabanuga ka naggapo dya talo? Sige, nga may salang Uwan, Agawid kan no maibos mo ti may sabute. uwan, Andrea. Masaman pa ya bote, Andrea. Pinagbigyan ka itayan, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, like it, Andrea. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartak mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturong. Paturugan lang yun. Malal daw. Rabite pa naturong. Sige mo. I love you ko na. Ala, ti lalaw-lawat man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka nga, Ming. Kayat ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasasawa ako. Ay, saan man natilay bagbagang? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartek sa kaagaram? Iturog mo pa itap no mausawan ka. Alamot na. Andrea, di nakpaikas. Ay, ayatin ka ko na. Aklunan nagmata na. Agsubli ka yung bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, un ko na mo tayo ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung tumbigatan. Ora may sa labawit ti maparte, mapalinan. Na yun ang tatay may sakaldeng gano'ng upat naman. Umanayon, dayta, sagana ta. Anya? Yan, un ko na mo na. Kasi nagkumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dya anak ta. Ada ije istor na. Kaya't na kano nga asawaan ni Andrea. Anya? Ingka iyawid ta kababain. Sapay no mabartag dya anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Una yun ay aday jay alalakay. Mala, tayo nakiyaway ni Alfonso. Ay, kanya day tanga itsura mo, Alfonso. Nakaluspak ka ditan. Ay, tumadar ka ta. Magni Andrea, hindi na ako makaklunan. Tatang, mga asawa ko na yan. Ay, pagkayawin Andrea, taklunan na. Tasawa ko. Agawit na ako na. Sa kala natural na kung di aram no, nabartag ka na. Di ka lagbait. Tatang. Ay, tata. Talaga ka di akastan ni Alfonso no mabartag? Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na day ta. Iso pasensya ka na balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, agbaak ka no.
Anyan? Ay, mayat ko mangaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaas-asawan o nabartag. Balinswag ti utek na ito yung anak ka. Pare Alfonso, lumakaya ka na buyero. Si kalangan ti awan asawa na kadya tayo nga agbabuyer kadya. Nga asawa kan Anya pala ar-aramidem nga ay. Sayang ti gwapo apulem. Saan pare? Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam. Mabalin pa mat. No kayat mo ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayin mo. Nagtaar ka to bay. Mabain ka. Laki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasan ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samet la agaram day dyan no nabartag. Ay, ata mabain ngamin nga agarem no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingput ka ngamin. Iso asapay kumaataklo ng janakaw. Uray na bartek. Tagpay sumit ibagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat ken ka, balasan ka. ala. Ay, alaki din balasan ko. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung mailaang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing po jainam kahit. Iso sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo ilagaram no nabartag ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi ka nagbartag, Alfonso. Oo, na. Di talaga. Basta nakakulunin ako. Dahil kasar ka, Andrea. Kasar ka, Itan. Anya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan ka na, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon-lak mo talangin. Ni, May kangarot. May ganda balay na. Darasam. Yang amu nga kada nanang gandatang ko. ala, uy, iba ka na, Alfonso. Uy, joke ko lang na dyan. Joke din na. Basta may nakita na. Jesus, mabait lang na ron. Isarap to istor ko. Dadang, asawa ko na, Andrea. Aya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso tata. Ngam pinaypayso na matan. Ay, alaki din, Andrea. Agkasar kayo. Gasano nga, Dadang. Kay mga yapan na timang kasar ka na kami. Ay, sana kaskari na tibagbagam. Ado pa'y a proseso da itanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ti kasar. Basta di yung pagawitin ni Andrea. Agyahanan dito balay ayat ano biya. Lakay, pagawid mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay agar-aramid kalaklakayan. Ay na, di ka kati madanakan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na aya. Jak mo tinariingan ni Alfonso iti silid na, nana. Napanan na ka di? Nay, kuna ka ano nakaturog pala ang balasang kao. Awan mo tan iti silid na, nana. Anya, napanan na nga rudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay. Ada kami lagayam dito istor Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawitan, mate. Kagururay ijabalay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ibagbagayo mo, Dadang. Nagkuna ang mga asawa. Na, ay luka. Kaino ko na mga asawa ni Andrea. Aho, pagdaya mo imbagbaga. Pagawitin yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, Dadang. Anya, ay, Marisileng! Arak man! May saabuti laeng! Mabait lang, pare. Ni. Asino taginom, Dadang? Sika! Pagbungaran ka man.
Jak kaya ti uminom ita. Ah, Aginanaak pa'y nga aginom, tatang. na. Kasano day to yan nga tata. Di nakmatan pagan ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. Ay, masurunak iti day dya tao. Apay, ada ayan napasamag iti nagbaitan niyo balasang ko. Ay kwa. Adda nana. Anya! Ay, lakay! Kasano day tuyan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wakman ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Ingkatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di. Kunak ngagbalbaliw ako. Likliga akong tuminom ita arak. Ah, Tapasubo da ita nga arak. anya. Kay kasano nga ron ni Andrea. Apay ay may dildilo na siya babae. Kadyak nga ron mga asawa. Agbaa ka, tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busang day taginatang ka. Manjak. Ija akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam met ngamin dya anak mo. Kasano nga taya. Uray ko manawan na pasamak iti nagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Ah, Makaammo ka. ay, mariribo ka nak. Dinto mga ginom di anak tan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nang tuman kayatan. Nya nga taya teramidin ta. Ay makaammo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka Andrea ah. Diyan mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nang taginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar tata. Winang nay tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang di ka madanagan. Tanwag bunga bilang tipan na kailawan niyaw. Tumulong kami Awan ti latan rumbang apagdanagan nyo tata. Ah, Nga minsan na pud nung adan napasama kiti nagbaitan mi. ah, Kon naklaang dayjay. Bareng konak no maikasarnak ti anak yung awan medlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko ti bagikan ko ana. Isabay-bayan yon. no kasta. Ay, agyaman nakabalasang kao. Ay, kung naalanupod nung adan na pasamak itinagbaitan niyaw. Awan tata. Isa di kay madanagan. Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Tainton bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Muwain bakit? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan nak dito'y unag Tanay, adupay ti may simpa dito'y. Masapul na dalos to'y balay asang putan ti agbalin nga balayan ta. Tagdamag ko asosyal sa kanaw, di agbalin nga balayan ta. Ay, uwan ka nung garon. At nakanulugan na. Aha? Nabakbak ng tamilang nga adayaw ng isuda. Ha? At natalon ta. Isuda nga'y. Apay adang nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti adakadakwada. Ay, diyak mo Maamuan tanto lakay. Mala, agawaam, tapno malpastan nga agdalos. Tanay, adupay ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ko. Buludam mi mampay tay dakkel a telebisyon niyo. Sublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ko. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang yung kandag iti ubing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tayo sublimin tumulaang. Hanggat adda nga rod agbagkat, awan nila kay ko tanapan nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kamin timang bagkat. Nalagan laday tata flat screen. Kan agasidag tayo lang tanakaw. Kan amang ano ada extra kurtina yaw. Buludag man anakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludag. Ang damag kay di dagita iduldulin ko ang kurtina dita
Mabitla nga rutin nakirwar. Hey, nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan, naurnosan. Un nga raw, kasla balay ti Batman. Tanay, adapay dakkel at TV na. Kanapaw, nagpintas dagiti binulod mo a kortina, dagiti tawakan ridaw. Wan! Tapno saan natatagiba si Tenti Agbalin nga abalayan talakay. Ay, un imparadak di tasangaw, tay dua a motorsiklaw. Tay samet na dadaal ang motor ti anak taday jay. Iwan, winasingak. Sa naman lawan na dadaal. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang araw, tapno na makita ni abalayan ang motorsiklaw. Kampay idi ak, sagay sa tay ti motorsiklaw. Ay, Mercedes. At dalugan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Wan, isudang agpayso. Isu siguro dahi dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro Daan mo gayam ti lugan na. Saan mo't unay adaan, lakay? Inkasabtan idat ta isagana kunti merienda. Kan irwar ko nagitay baso kan plato apang sosyal abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, isu ni Papang Richard. Ti agbaling nga abalayan nyo. Papang, isu dadagiti datakkel ko. Hello. Nice meeting you, mga abalayan. Kastamay abalayan. Hala, abalayan, agmerienda kayo pa'y. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na gitay, so naimas. At isang kwent may ama merenda, abalayan. Nginginamad lang. Bakit? Ingka man irwar tayo ginatang taalit sound? Si tayon-tayon ton tatang. Agmerienda tayo pa'y. Napintas at talaga ti Klema dito'y lugaryo, Ramon. Saan unay ang napudot? Saan akas ije lugar miya nagpudot? Napudot matla dito'y napigsa ti init, tere. Sala na lami is dito'y nurabi kan agsapa. Ngam no da init ay, napudot ay. Wen, ngam nakarkaro ti pudot ije lugar mi. Natulag ti kasartahan eh. Kamudyanan na, maasawa kamutlaangan. Wen garod. Kasla kaano la iti agin naramta. Ngam ita, agkasabtan iti mabiit. Nga rod, kasano, sumurot ka kin ni Papang agawit inton bigat? Wano agbati ka pa? Agawid akpay, Ramon. Tadyak kayat amaylaw anta. Naimbag tula numalpas ti kasarta, tamaaramid tanton ti kay kayat ta. Bagita makitkitam atalon dita palayan. Aking kay Timur daw. Dagami na ita. Kanda ita makitkitam atalo anwang di tataltalon. Ay, kukuami na kita. Kastaya, abalayan. Parcintay ito, ti kadakilan anwang, inton kasar na kita naktayaw, abalayan. Ay, adu pa yan, nakita'y tarakan mi ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Parcintay taon ti taluan ang inton kasarya o ramaun. Anya? Nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kunak amay sa lang ti parcintayaw. Angam kunamo di katugangam anayunan na iti dua abaka. Iswa parcintay di talaw. Nagaduunay tatang. Ado ka ti isabat na mapartain. Ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababain. Kitno nayunan dati mapartay di na saya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng la adak-dakal ti gastusan tayaw. Ay, masapul adakkel asalunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasar ti anak ta. Ay, wala. Agpakayo akon inton bigat. Kaya nagpaaramid akon iti salunan. Ije kataltalunan ti pagpaaramid iti salunan. Tapno nalawa.
Aywan, may mayat ijay lakay. Pakitaan taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga. Tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamila nga adayaw nga misuda. Amo mayano dadagada. Ang mga nulugan lang ti adda kadakwada. Oh. Ada mo las tog ja balayan mo lakay. Kundi sanglas nga urawa mainit. Nakasapatos pa ya kaya nakapupudaw. Ken nagado susi ija pantalon na. Kaslay gaggagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga rab. Iso apakitaan taman. Pagbalinin ta abong gati kasarda ramaun. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, aramitin ta ba kay? Ramaw na na. Mangabang ta ito iti kumbuin ton kasaryo Ay nasaan ang tatang? Nangina ti abang. Kurang ti urnong ko korta. Dakabi ti makamok ni nanang mau. Di mo problema inday ta. Saan nga min ang masapul day tatang? May mayat no da kumbo. Tada pa'y dancer da gijay. Sa bali pa'y dagitay singer. Tatang? Pa'y benda kami iti inam. Tada kami taggastaos. Saan asika? Wilay Baraok. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, Uwan Baraok. Hanggang di mo ipagbaga iti sa bali Ha? Ay kayo wala tata. Di kayo madanagan. Hanggang, no di kayo makabayad. Kapilitan nga ibagak iti sa balay. Agbayad kamin tao Baraok. No kayat mau. Ikaw lateral ko di daduma a porsyon ti talon may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo, tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Medyo dakil, Baraw. Nanang, nanginaunay ti gaon nga abangan nyo. Diyay mat nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga rod ti kayat may kanitatang yaw. Ay na nagastos unay no iti ti pagabangan nyo. Kanagdubli ti presyo da iti daduma asyap. Kat uray at least napintas ti quality da ijay. Parihas mga laang. Ken maysa, saan may nga abangan? Ipadait may ti usaran may kadagiti abay, ken taygaw ni Tere. Anya? Kat, pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lamausar. Mabalintuma nga ilako no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan mi kanitatangyaw. Anya? Adapay ngamin pasurot da abakla ang mga ayos kada kami. Make-upan da kami. May raman iti package da ita. Kamabalin mga oras yak tulatan tag make-up kada kayo. May mayat dagi jay ta expert da. Mabalin da pa ya patanggusan to'y flat nose nga gong kuno ko Bongga unay ti kayat dananang kantatang akasarmon to Ramon. Nagdakkel ti magastos. Diyan mo kadakwada manang. Ipilit damay. Unak lang nga ruto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaamong agdisdisisyaw. Ay nahati pa idaading ko. Tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalahan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguro na amana. Ay, unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back ng dantumo ngamin. Amumatan ti style da na ng gandatang manang. Di da kaya ti partapan. Saan da nga agpaatew. Nga uray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak di tabalayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay ang wanak ijay balay. Simuro tak kami ni tigayim ko. Aday natin daran mi akasar. Anya? Sa di ka pa agpakada man. Pasensya kan nalipatak matan. Agdardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Inton bigat pay. Maturog kami kano dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ron. Inton bigatan nga umaya. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umyanak dita balay yu. Kaano ngay, Tere? Jack pa yan mo. Kwa. Into no may alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunong aldaw. Anya?
Papanamanan nga eh. Kwa, adawan na natindahan ni Akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salonan nga impara medyo atata. Dakdakkel meten ngan tay Jim ti barangay. Ay, wala baraw. Tay, inawis mi ngamin ti buong barangay. Ken impos mi ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti mapartin ton kasarda Ramon, tata. Ay, wan baraw. Ay, ado talaga. Iso nga ura gitik out to amin adumar ay ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay kan tumakisala Willie. Tadun to ti umay ababalasang. Ay, sos! Nagpipintas ti singer ken dancer tay kumbo nga abangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarikat ti mabaot. Bautan nak ni bakit kaw. Lagi tayo baros ti makisala, tata. Ah, ay, wun makiti ah. Gano siya? Ay, nagsalak to ah. Di uray man adda ni bakit kaw. Makisalamit ano kaya na? Awan man siguro ti makunamaw na balayan. Ngaming ka aglop-lopyas ti sagana. Ay, hungaron ta balayan. Nasobrahan sa ti sagana. Naimpang no saan ang matatahil dagi siya balayan. Saan? Tay bagak nga gitik out dagiti tattao. Aywan gaya. Nakita yun, di binalon mi adwa akaban, abagas, abalayan. Naluto nga tamad lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insublida jilugan mau. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Aglup-lupyas ti irek iji sa rosar may. Ha? Ibatik tulad tagarutan na balayan. Tapno saan min ayaw awid? Ay saan? Yawid yung balayan. Ado nga ron ti bagas may. Ken, yawid yung toki day. Dagatay sobra akarni ah. Tado ti karni mi dito'y abalayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi dito'y? Ay, saan na balayan? Tado matlat dingwan mi dyan lugar may. Ado ti ba kami jay? Ado matinwang mi abalayan. Ado pa'y ti manok ken baboy may. Ken nagado pa'y ati kalding may. Oh. Mala balayan. Intrakit din asikaswan da kita agsangpet abisita. Ayan tay parwad ngay bakay. Ada ijay siled, indulin kaw. Ay, binilang mo numanaw. Ay, saan pa ay? Ngam adulakit ni dayjay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan. Kamayat ano kasta. Ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar. Ay indulin kaw. Apaya. Apay nga inalayo, kat kuko mi nga agasawa dayjay. Ay, nalipatan mi lang nga imbaga. Ay, iyagyo, tasyak ti mangidulin iti dayjay. Kasarita mi pa'y ati. Saanin ang masapol? Iyagyo kit di tagawid kamin ni Papang. Saan kayo ka umiyan dito'y balay? Balasang ka? Saan? Tanagalas mati ugali yo. Ha! Kaya apay akas dya asawa amramaon. Ay, diyan nga ruda mo, tata. Kalaat mo tan nga imungay. Apay inagapa kayaw. Saan mo, tatang? So, mas dawak no api akas dyan ni Terry. Ay. Andan sa bulan-bulanan na. Terry, agawid ako ngayon dyan balay. Di mo't nagsaritaan ta. Ngayon dyan itong balay ti pag nadan takalpasan ti kasarta. Manjak, jak kayat ti ugali dagiti dadakkel mo. Naupay ako ni ti pamilyam. Rupat kwartada. Ha? Agsinatan, Ramon. Saan kumamatakas ta ti bagbaka matiri? Basit aba nagdayta apang gapuan tang agsina? Basta agsinatan. Jak kayat ang makita ti panag-group-groupam. Terry, agsubli ka. Papanamon nga eh. Terry! Oh, pasensya hamon ti anak ko, Ramon. Talaga akas dyan na nusumro. Ha? Anyat ka, Diyos, awan, Papang? At na diferensya, ti panagpampanunot na nudad Maramon.
Nangaro na no saan ang nakatumar. Sumruti kas jay nga ugali na. Iso pasensyaam ko man. Tanututupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makonkontra. Anya? Sabay ko mata maanusam ti anak ko Ramon. Hello, Tere. Pangaasim ka di Agdil na tamanan. Basta, manja akon Ramon. Naumakon. Saan kan nga yayatan? Agsinatan. Sumapol ka iti sabali nga asawam. Bye! Hello, Tere. Hello. Anyan? Anyang iti nagsaritaan nyo iti asawa, anak kaw. Naayayom ka di madlaang. Sana na. Talaga kahit nanti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga da bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kayat. Paybayamaw. Di mo ipilit ti bagim ken kuana. Ang mga nagproblema kan tupay nagdin na kayaw. Ang mga nagkonsumisyon kan tao. Iso ang paybayamaw. Kasanungay lakay. Anya ngay ti pagbayad takin ni Willie, itinautang takin ko na kwarta. Ay. Problema nga raw tayo nalamu ni Tiri di parwada. Munday di tinamnama ka pagbayad ka. Ay na, anyan. Hinsaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti dakkel. Agsina damat lagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Uwin nga roda. Ay problema mo ti kastaw. Naipasubo talaka nga raw. Madi nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastog. Nagpalanggwad ta. Iso na ipasubo ta. Uwin nga raw. Ay napawag bababawi baka